peace covenant sa mga magpapili sa lalawigan sa Sugbo sa umaabot eleksyon ipahigayon kaganihang buntag sa Cebu Police Provincial Office. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, May. Pasado alas 9 ganang buntag ipahigayon ang peace covenant signing sa tanang mga kandidato dito sa probinsya Sugbo uban usab ang mga opisyal sa Commission on Elections kon COMELEC o ang Cebu Police Provincial Office. Mitambong sa kalihukan ang mga kandidato sa tibok lalawigan sa Sugbo nga naglangkob sa posisyon pagkagobernador, vice-gobernador, pagkakongrehista ug pagkabukal sa nagkadiyang distrito. Ang covenant signing gipasugdahan sa Commission on Election o COMELEC o sa Cebu Police Provincial Office. Wala hinuon makatambong ang tanan nga kandidato pagka-gobernador o ubang posisyon sa wa pa matino nga rason. Gisugdan ang kalihukan sa usa ka interfaith prayer ug dayon ang hamubo nga paghatag og mensahe sa mga stakeholders sa maabot nga eleksyon. Human anong pa mga kandidato alang sa kalinaw. Gisunod dayon ang covenant signing din pirma ang tanang kandidato sa gimuntar nga commitment wall. Silang tanan nagkauyon sa pagpatigbabaw sa kaapsay ug kalinaw inubanan sa panaad nga magtamod alang sa matinud-anon ug limpyong piniliay. Isip panapos gipalupad nila ang mga puting salampati isip simbolo sa pangindahay nga makabot ang tiunay nga kalinaw. Dili ni ordinaryong pagtigom. What we are doing here is a commitment not just to rules and regulation but to values that define public servants, leaders and citizens of Cebu. This moment is not just a ceremonial act but a solemn commitment to uphold the values of peace, integrity, and fairness in the upcoming midterm, national, and local election. Samtang gipadayag ni Police Colonel Jovito Antanasio ang CPPO Provincial Director nga padayon ang ilang paghugot nga pagsiguro sa kaapsay ug kalinaw din dili sila mokumpiyansa bisan og nahasakop ang tibuok lalawigan sa Sugbo sa green category nga nagpasabot nga malinawon. Ang deployment plan na ilatag na nato at saka gipaaprubahan sa atong regional director as well. So that would be implementational plan nga ang tanan na kung katawhan i-employ na kuani for our disposal or for our deployment. Samtang gilagway sa probinsya COMELEC kahapsay ug malinawon ang lalawigan diin na pangandaman na nilang daan ang ilang gibuhaton og ila kining gigamit bisan nining panahona nga nangandam na sila alang sa maabot nga eleksyon. Masaligo ng COMELEC sa katakos sa mga law enforcers nga makabot ang kalinaw sa maabot midterm elections. Commission election preparado na sa eleksyon kay in fact maura gud ni among gipaabot nga activity. May usa sa gitutukan karon sa atong kapulisan ang pagsugod na unya sa local campaign nga pagasugdan sa March 28. Din gilauman nga dili lang mga lokal nga kandidato ang mga kampanya kundi muhugop na usab ang mga national candidate sanglit ang Cebu ang number 1 vote-rich province sa nasod. May. Daghang salamat, Alan Domingo.